Oh, mga bay. Kumbate na pod. Mainit na itagamay. Intras, init pa kayong atong sabaw. Tiraw. Grabe lumiya ka sa utan nga sari-sari. Init pa kayo. Oh. Oh. Overloaded kayo mga bay. Ito pa. Hindi pa. Sabaw. Oh. Banat na po mga bay. Daw. Lamiya ka sabaw. Dirita na ibutang kay para di ta maglisod. Kaya alanganin akong plato. Papa ko kapla. Oh, ano? O saka kawali mga bayo. Ato sa buwan. Uy. Para. Daw. Okay kayo. Diba? Sa kawali ako kanon mga bayo. Oh. Medyo busog na po tayo ng mga bay. Gara. Utan. Natuhoy po nga. Basing nung mapasok ta. Ini po yun. Grabing inita. Tulong na mga bay kay di ka madago sa init juga ayo. Inita kayo. Grabing inita. Init po ang sabaw. Okay, banat na po.
Pinawisan ko ba ya? Oh. Horot mga bay. Di utan nga gamay. Oh. Gamay lang katanan. Wa na magari. So good may gutom mong taon niya. Natay matimo-timo, di ba? Tapos gawas pa ako spoon sa sobrang init. Tapos himna natog gamay nga bino. Magbino ini ta karon. Pero di ko ta palabi kay mahubog ta nya. Hangover ba? Sakit kay sa ulo. Hubog-hubog yung gamay mga bay. Pero tama-tama ra. Yun na mga bay.